Kaya usually makikita lang tani every kanang mga sci-fi nga mga movies, mga exorcism nga mga movies, but I want you to open your eyes sa spiritual world. Present good si Satan o ang iyang mga demons. In fact, si Paul nag-mention siya nga we are not fighting against flesh and blood, but against principalities, power of darkness, the prince of darkness. So atong kaaway dinhi dili ang isig katawo, dili ang ubang nasod, dili atong silingan, kundi si Satan o iyang demons o niatake lang sila daghan kay gigamit nga mga instrument. So again, ang main problem naa sa spiritual world. O sultihan ta mo, si Satan wa siya nahadlok sa mga church buildings. Bisag unsa pa kadako ang ihatag sa Ginoo nato nga church building or magtan-aw siya sa mga fifth story nga church building, wala nahadlok sa Satan ana. Wa siya even nahadlok sa mga choir nga nag-join dinhi. Wa siya nahadlok sa mga music nga gi-produce. Wa siya even nahadlok sa mga large gatherings like anniversaries, uban pa nga mga large gatherings sa church. Ang gikadlukan ni Satan, sa dihang ang usa ka believer, genuine believer of Jesus Christ, mo preach, mo reach out, gamit ang authority sa name ni Jesus Christ. Kay daghan sa mga Christians, daghan sa mga churches, ni-exist lang na ministries, pero wala gigamit ang authority nga gihatag sa Ginoo ngadto nila. Number one, let us all understand that demonic attack is very common during the time of Jesus and even in our times today. Now in Acts chapter 19 verse 13, some of the itinerant Jewish exorcists took it upon themselves to call the name of the Lord Jesus over those who had evil spirits. Now before we understand verse 13, we need first to know the setting of this context. Paul was ministering in the city of Ephesus. Naitabo ni siya sa syudad sa Epeso, and Ephesus is one of the largest city in the Roman Empire. Well-known ni nga city sa iyang wealth, dato kini siya nga syudad, og known kay dinhi ang ilang Dios nga gitawag og si Artemis, one of their gods. And it is widespread practice sa magic, sorcery, astrology, and occultism. So kining Ephesus, i-picture out ninyo, kung sa atong modern time, dagko mga buildings, ginabalik-balikan sa mga traders, and then daghan kayog occultism, daghan kayog mga mamamarang, mananagna, daghan kayog mga tambalan, puno ni sa mangin-ani nga buluhaton. Astrologers, nag-study sa stars, nagapanagna sa mabot sa unahan, mga magicians, black magics, witchcraft. So puno kini siya nga syudad. Og na-mention din ni kini mga itinerant Jewish exorcists. Actually, mga exorcists ni sila, naga-cast out sila demon, naga-heal sila masakiton, pero wala sila specific place. Naga-transfer sila from place to place, depende asa ang bagang duot sa mga tao. Ug mao ni sila ang naa sa eksena sa verse or context nga tong tan-awon karon. Now, niduol sila, naay na-possess nga tao, and miduol dining mga itinerant Jewish exorcists, nag-pray sila, gi-cast out nila ang devil, dinhi nag-start ang ato ang message. Now, tungod ani, ang Ginoo nagpadala aning city sa Epheso kang Apostle Paul. Pagkaibalo sa Ginoo nga naidako kayong problem ni nga city, gipadad-an niya dito sa Apostle Paul. O pag-preach ni Paul, mapansin ninyo ang book of previous nga mga verses sa Acts chapter 18, 19. Powerful kayong preaching ni Paul. Pag-preach niya, daghan ang na-save, na-repent silang sin, and then daghan ang na-change ang life. O isa sa mga amazing kang gihimo ni Pablo, ang mga masakiton na ayo, o ang mga na demon possess, di-cast out ni Paul in the name of Jesus, nang hawa ang mga demon sulod sa lawas sa mga tao. O nakit-ani sa aning mga itinerant ng mga Jewish exorcists. Ingon din sila, hala ka powerful aning tawhana oy. Unsa may formula yang gigamit sa pag-exercise. Ingon din sila, migamit siya sa name ni Jesus.
And para nila ang power sa pag-exercise, sa pag-deliver, sa pag-heal, sa pag-pray, declare blessing, na ay formula. Nangita silang formula, dili ang relationship. Mutong pag-pray over nila sa exorcist, ingon sila, sa ngalan, sa gigamit ni Paul nga Jesus, hawa sa lawas aning tawhana. Og tanawa niya ang result. Katong gibasa na to nga passage dito na start ang concern ani nga context. Now, first of all, naata sa Cebu province. Naabot ka sa Lapu-Lapu City. Now, wala ba ka nangutana sa kadaghang pwedeng malagputan ninyo? Nganong sa Lapu-Lapu gyud? Nganong dinis Bangkal? And nganong sa Cebu? Kung gani mangutana ta sa mainland ninyo, daghan man ang dili taga Lapu-Lapu. Atong Dikon. Asagi ka Dikon? Pen? Bicol? Ha? Luzon. Nag-iasa sa Luzon gani? Bicol? Alaon yun. Dikon Weng? Isamis? Misamis. Si Dikon Ayan? Negros. Negros, sir? Oh. Kamo din ako taga New Zealand. Lain-lain tag lugar. Pero you know, gipadala mo sa Ginoo dinhi for a specific reason. Si Paul gipadala sa Efeso kay daghan kay badlungonon sa Efeso. O gipadala ka sa Mactan, sa Lapu-Lapu, particularly nimo kang part ani nga church, para kini nga church mo stand out, mo rebuke, mo badlong, mo correct sa mga di mao nga practice ani nga city ug ani nga province. Amen. Ug mao na nga dako og role ang FMMBC sa nahitabo karon sa atong palibot ug nadungog nato sa social media. The Bible also says that evil spirits are real. Tinuod ang mga evil spirits. Kung di mo mutog, ungo, abat, wakwak, inkanto, tikbalang, tiyanak, siguro mo kita anak siguro. I don't know. But one thing is for sure, naagi mga evil spirits. They can appear into different picture, different images, different styles, whatever they want. Tingala ka nga nagbakya, tunog ni sakas hagdanan nga way tao. Siguro, tingala ka nga naghaming tungang gabi nga way tao. O siguro, tingala kay mong habol, gikait lagbira nga way tao. I don't know sa mo experience or what siguro gid mo experience. But the Bible says that evil spirits are real. Verse 13. We exorcise you by the Jesus whom Paul preaches. Verse 14. Also there were 7 sons of Sheba, a Jewish chief priest, who did so. Sa verse 14. So kini mga exorcists, kung mapansin, during sa time ni Jesus, common kaayo ang mga demon possessed, naagan ni dito'y amang, sa dingi cast out ni Kristo, nakasturya, ang katong evil spirits dito mo'y nag-occupy siyang body, mo nang di siya kasturya. Daghan kay mga demonic nga mga experiences or possession. Now, ang Bible nag-mention nga ang atong real enemy si Satan o ang mga fallen angels. Sa diyang gitagak sa Ginoo si Satan, kuyog ni Satan ang 1/3 sa mga angels. O katong 1/3 sa mga angels, unnumbered to sila o nag-scattered to sila around the globe. Muna mo ato kas New Zealand, sa mong lugar, naagya po yung mga temptation dito. Mo ato kas Amerika, naagya po yung temptation. Ato kas sa Asia, naagya po yung temptation. Naay tempter, naay deceiver bisag asa, kaya ang 1/3 sa mga angels, dili na siya kayang ihapon sa atong mga mata. That's beyond numbers. Di gina sa mayhap. So nagkatag na sila og tinuod gid sila nga nag-exist. The Bible says they deceive people, they opposes God's servants, they afflict people with suffering, and they tempt people to sin. O gani nagagamit sila mga tao nga mo preach pod sa mga wrong formula, wrong teaching about the gospel. And you know, si Satan active sa atong life, sa atong family, sa imong work, o ani nga church. O mo kabantay, bisan naa ka sa church, makasala gihapon ka. And you know, kanus ka last time na baptize? Kanus ka last time ingon, Lord, sugod karon Lord, musayo na kog adtog church. Ninana ba kasukad? Nihimo man nasukad?
Lord, sugod karon Lord. Biyaan na nako ni. Lord, sugod karon Lord. Mo commit nako sa church. Lord, sugod karon Ginoo mo. Promise ko Lord sa ministry. Bantayigon ninyo, human ninyo promise na aday magsurang-surang. Pray kagabi Lord, pagagabi Lord, ugma Ginoo, mag-start nako sa devotional prayer. Binuutan nako Lord. Tanang masugatan ako, Ginoo mo smile kog mo greet kog. God bless you. Pag mata ni mo buntag, pag ukab ni mo sarap, gikawat imong tsokolit. Unya, gikawat imong tsokolit, di high blood na ka, kisay nagkuha sa akong tsokolit. Naagi magsurang-surang iguman. Inig ka Sabados buntag, Lord, ug maandam ako, kay musimba ko. So, pag uli nyo, pag tanaw sa basket pack, nagtapon og imong bulingon. Bulingon na po, labhonon. Mag-away din mo sa imong partner. Magsurang-surang na po imong anak. Imong iro, magpataka na po, bilin sa iyong hugaw. Naagi magsurang-surang nimo. Diba? Ayo, that's normal and that's expected. Kay di gyud happy si Satan magtanaw nga active ka sa church. Imong ginabuhi na gamit sa ministry. Di siya gusto makitaan nga imong giuna ang Ginoo ug magsige sa pakpak no nimo sa panahon nga busy ka, wala kay time sa Ginoo, ni compromise ka ug imong gibaylo ang bulaton sa Ginoo sa laing concern. Active si Satan sa imong life. Now, the Bible teaches that everyone can use the name of Jesus, but not everyone carries His authority. Tanan pwede mo gamit sa name ni Jesus. In fact, halos tanang denomination sa Pilipinas mo pray in the name of Jesus. Wagid kay membro mo yung in the name of Satan. Wagid membro mo sod. Pero in the name of Jesus, dagan kay kaniki Jesus. Ang name sa church na Jesus. Pero dili tanan nagdala sa authority. Natanawa ko din unsay gihimo nila? So naan tayo na demon possess. Ingon sila, ayuhon ti ka sa pangalan sa gigamit ni Pablo nga Jesus. Ayo tanawa din sa Matthew 7:21. Let us open another passage. Matthew 7:21 to 23. Not everyone that says to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Ingon ang Bible, dili tanang nagdala sa akong ngalan. Na halos tanang denomination karon sa Pilipinas nagdala sa ngalan ni Jesus. Pero ingon sa dili tanang nagdala sa ngalan makasulod sa gingharian sa langit. That means nga dili tanang nagdala sa ngalan ni Christ nagclaim nga Christians naagyoy authority. Tanawa, but doeth the will of my Father which is in heaven. Next verse please. Many will say to me on that day, anak ko ng adlaw daghan og moingon. Now this is during the judgment day. Great white throne judgment. Daghan moingon kay inuglabay naman sila sa impierno. And then moingon sila, Lord, Lord, have we not prophesied in your name? Can we have the New King James? Lord, nag-prophesy mi Ginoo gamit imong name. And also pa din Lord, 22 verse 22. We cast out demons in your name. Lord, nagpapahawamig daw tong espiritu gamit ang ngalan ni Jesus. Lord, nagprophesy me in the name of Jesus. And what else? And done many wonderful wonders in your name. Nag-ayo mig masakiton in your name. Nag-bless mig masakiton in your name. Nagkasal mi in your name. Lord, halos tanan in your name. Kutawang response ni Kristo sa 23. And then the Lord, ingon siya, I will declare to them, I never knew you. Wala ko kaila ninyo. Now, this is something nga na-abnis siya itong Ginoo. Pero paiyong sa Ginoo, I never knew. No! Wa tamo gi-recognize nga ako ang. Wala mo'y authority mo gamit sa akong name. Ug mo ni nahitabo din sa mga false ng mga exorcists. Dili tanang paggamit sa name ni Jesus naagyoy authority. Now, Satan and his demons recognize the authority of Jesus and his believers. Tanawang respond nila, verse 15, Acts 19:15. Acts 19:15. And the evil spirit answered, diba? So, ingon sila, hawa din espiritu sa pangalan ni Jesus nga gigamit ni Pablo. Hawa din nitubag ang spirit.
Kung sa tingog aning spirit, no? Ingon ng spirit, Jesus I know, and Paul I know, but who are ye? Who are you? Ingon pong evil spirit, kaila ko ni Jesus. Kaila ko anang Pablo. Pero kinsa man ka? Kabalawang pangutana din sa evil spirit, kinsa man ka nga mopapahawa na mo. Giila namang authority ni Jesus. Giila namang authority ni Paul. Pero wa kay authority mo papahawa na mo din him. You know, unusual ni, kay tanawa sa Bible, sa New Testament, tanawang records, every time mo cast out si Paul, muhawa dayon ang evil spirits. Si Jesus, nag-cast out siya. Pag abot niya lubnganan, di ba na tao nga naposes nga, nagpuyo sa minteryuhan, nagsamad-samad siyang lawas. Pagkakita niya ang Kristo, nangurog in taon ang demon. Ug mihapa sa iyong sa, Ginoo, ayaw in taon mig itambog sa impierno, papahawaan lang mi sa lawas, ani. Ingon si Kristo, okay, go, hawa sa lawas anang tawhana. Naulian ang tao, mihawa ang daghan king espiritu, o dito misulod sa mga baboy. Muto mga baboy, nag-wild, nangambak ito sa pangpang. Now, tanawa, pero kaning time nag-cast out sila, misukol ang spirit. Wala nangorog, wala na hadlok, wala ni dagan, wala may kaligyo. Dini, misukol, kinsa man kang papahawa na mo. Ayun ang issue din ni dili, kulang magud sila pagtuo, siguro, kuani, kanang dili kinihinimba. No, dili ni issue din na, dili kulang sa faith, dili kulang sa faithfulness, wala gyud sila'y relationship ni Jesus Christ. Amen? The only people nga makagamit sa name ni Jesus, katurag yung iyang giluwas, katurag yung nay personal access, connection, relationship ni Jesus Christ. Amen? Hangtod nga wala kay relasyon ni Kristo, di gyud ka kagamit sa authority sa iyang name. Now, let's be practical. Mato kas Malacañang. Pasudlak ko kay kaila kong Marcos. Pasudlon ka dili. Dili kay wa kay relasyon ni Marcos. And the same, pwede ka mo gamit sa name ni Jesus, pero hangtod wa mo relasyon ni Jesus, di gyud ka kagamit sa authority ang name. Amen? Amen. Now, tanawa din ni ang Luke 10 verse 19. Another verse atong tanawon. Luke chapter 10 verse 19. Sa dang gisugo ni Jesus Christ ang church sa pagministry, behold, I give you the authority or the power to tread on serpents. Can we use the New King James? Ingon din si Kristo, tagaan ta mog authority to trample on serpents and scorpions over all the power of the enemy. Now, notice, ingon si Kristo, tagaan ta mog authority nga mupildi sa gahom sa mga kaaway. Tanang Christian, naagid actually kay authority. Naanay authority to pray over, to declare blessing, to pray for healing, to deliver someone, o even ang pag-exercise. And you see, naatay power. Not ay mo gunahuna nga si pastor lang ang naay authority to pray. Now, pastor, na di lagi patanahigayon maayo. It's because it's a matter sometimes of our faith. Although naatay authority to pray, to cast out, to declare blessing, to deliver, pero say, atong pagtunag, duha-duha man. Di niyo pwede ibaliwala ang formula sa faith na kay authority pero kay pagtuo man sad. Now, another verse, John 14:13 and 14. John 14:13, ingon si Jesus Christ. Whatever you ask, ingon si Jesus, in my name. Ingon si Jesus, bisag unsay mong pangayoon sa akong name. Muna mo pray ta, mo injo kag in Jesus name. Kay tanan na tong prayer, i-answer lang siya gamit ang name ni Jesus Christ. Ingon siya, whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. Next verse, verse 14. If you ask anything in my name, I will do it. It will be granted. Munang mag-pray ka in Jesus, dili na formula lang. Mosay, walay power atong prayer. Kapag ingon na to in Jesus name, murabag period lang siya ba sa ato ang prayer. Diba, maghimo kag sentence para makomplete ang sentence na ay period. And para lang, murag imong prayer, nindot tanaw na ay in Jesus name. Dili.
Ang in Jesus name sa tong prayer, o sana kapag ila Lord, in your name, in your authority, Ginoo, I believe nga kini nga prayer, mahitabo gini siya. Amen? Mo nang i-feel ninyo nang in Jesus name. I-feel o i-declare ninyong authority, Lord, maangkon nako ni, gamit ang imong ngalan in Jesus name. When was the last time nag-pray over kag masakiton? Kano sa ka last time nag-pray og balay? Nag-pray over og healing, nag-pray over og blessing, nag-declare og protection. Every day siguro nag-pray ka, Lord, ampingi akong bata. Lord, bless this food in Jesus' name. Lord, protect this home in Jesus' name. Na masakiton, Lord, ayuhan ni in Jesus' name. Nali usay masubraan, manggod mo nang ang Jesus, mura na siya expression. O bitaw, careful ta sa ato ang mga words, kaya say ang word nga Jesus, mura na siya expression. Inignaw sa sikol, Jesus. And then pagsuod mo sa tabuan, in Jesus' name. Well, okay man, pero sa uwihan ko maminaw, hindi pa ko, Jesus. Pati pag-huyab na in Jesus. Yes, bitaw. Kaya we allowed to use the name of Jesus sa prayer, sa pag-declare blessing, sa worship, praises, and thanksgiving. Mabitaw na ayaw anara yung anak pag-ingon og, oh my God. Nag-mention ako kay illustration man. Kabanday mo sa Ten Commandments, you shall not take the name of the Lord your God in vain. Ayaw daw gamita ang name sa God sa in vain. O sana in vain? Way pulos. Paglinog, Diyos ko. Yung Diyos ko, di ba ito tinud-anay yun nga repentance? Yung nakuratan lang ka. Nakatama kag iring. Diyos ko, gihapon. Tanawa, good. And you know, godly kini siya kay puro Diyos. Dili, gamito na ang name sa God, sa worship, prayer, meditation, praise, and thanksgiving. Wa gani pulos, ayaw gamita. Muna sa Old Testament, gi-replace nila ang word nga God, Elohim, into Lord. Kay para na dili ma-abuse ang name nga God. Gigamit nila ang Lord, pero capital L. Kay para di nila ma-abuse ang name, kay stone to death ang paggamit sa name sa Ginoo sa una, sa walay pulos. Batuon ka publicly. That's the Ten Commandments. Muna ang name ni Jesus, when you pray in Jesus' name, butangi, nagduot yun. Amen? I-feel, naaginay power. Naaginay power. And when you pray, kuyuga gining faith and then authority. And then, ang Ginoo mo answer. Pastor, time lagi nag-pray ko, Lord. Pastor, wa lagi siya naayo. Now, na mga butang i-consider na to, according gihapon na sa will sa Ginoo. Kaya kung will na gid sa Ginoo nga kuhaon na gid iyang life, bisag unsaon na tog hangyo, di na ginamada. Pero kung tagaan pa nag-chance sa Ginoo, naghulat lang siya someone nga mo pray over niya, tagaan pa nag-chance sa Ginoo. Ang Ginoo gyapon magbuot sa tanan. So, sugod karon, when you pray, tagaig yung authority. Lord, I claimed your authority, Ginoo. Makapasar ko sa examination in your name. Ma-bless ni nga family in Jesus' name. Lord, mahimong confident ko mo grow ko as a Christian in Jesus' name. You have the authority. Ang problem lang, wa ni mo gamita. Ay mo too nga si discipler lang ang powerful mo pray. Si pastor lang ang powerful mo pray. Pwede ka mo pray actually. Well, naalay blessing kung usa ka spiritual leader and that's biblical, but ayaw ignore yung authority. Nakay-access sa Father. Nakay-access sa Father. Now, ay mo kalain, pero kinahanglan ako ni isulti ha. Ang imong family member nga wala pa gyud na save. Kung naa kay kauban sa balay nga wapa na save. Circle of friends nga wapa ma save. Bisag unsaon nila pray, di gud na ma-answer pa. Gawas ko mag-pray sila repentance og salvation. Ang usa ka unbeliever, wa gini access sa Father. Wa siya connection sa Father. So kay wa siya access sa Father, di gud kaabot yang prayers didto. Gawas ko mag-pray siya for salvation. That's the first prayer nga i-answer once maingon sa Lord, I repent of my sin and accept Jesus as my Lord and Savior. That's the first prayer nga i-answer pa. Tanawa gud ang Isaiah 59:1 and 2. Isaiah 59:1 and 2. Ingon ng Ginoo, the Lord's hand is not shortened.
that it cannot save you, nor his ear heavy that it cannot hear. Ingon ang Bible, ang Ginoo makatabang, dako iyang kamot nga makaabot sa imong kahimtang. Nasa dalunggan nga makadungog sa imong prayer. But here's the problem, verse 2. Verse 2. But your iniquities have separated between you and your God. Unsa man ang iniquities? Sin. And your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Hangtod dili pa ma-forgive ang sin sa blood ni Jesus, wa gi-access ang tao sa Father. Amen? Hangtod di ka mapasaylo through the blood of Jesus, naagi wall, naagi barrier. Munang bisawon sa naging nak panalanginan kas Ginoo, hagkan pa, God bless you more, proteksyonan kas Ginoo, ikaw nga naminaw kabalo ka nga wa pa siya na save, kabalo ka nga di gyud to ma-answer. Ay lang sa insulto ha, pero isa ni ka-challenge, since naa kay authority, ikaw dapat gyud ang mo pray. Og number 2, imo sang dadon sa Ginoo ayon aron iyang prayer naa na authority next time. Proverbs 15:29. Proverbs 15:29. The Lord is far from the wicked, but He hears the prayer of the righteous. Layo kay sagid ang wicked din ang mga unbelievers. So, mo lang matinghala ka ang Pilipinas, usa ka religious kaayo nga country. Every city, naagi churches, talking about religion, rituals, ceremony, grabe ka prayerful ang mga Pinoy. Mo agree mo? Grabe ka prayerful ang mga Filipino. Pero ang problem lang, wala sila access. Mas daghan ang prayerful, pero walay authority to pray. Walay access sa Father. Munang bisag prayerful ang mga Filipino, nagsuffer gapon tas corruption, nagsuffer gapon tas violence, crimes, poverty, nagsuffer gapon ta kay daghan ang prayer nga wa gi-answer, kay pila lang gyud kabuk ang genuine Christians ani nga nasod. And that's the reality nga atong ginaagian karon. Romans 8:15. Romans 8:15 unsa man di ay ang status sa ka Christian? For you did not receive the spirit of bondage again to fear. Kinsa maning you, ang mga Christians gipasabot din ni Pablo. Ingon si Paul, but you received the spirit of adoption. We were all adopted children of God, kay there's only one begotten Son of the Father. Isa ra man gid ang begotten Son sa Father, si Jesus. So kita nahimo man tang anak pod sa Dios, dili ta ang bigaten. Si Christ ang bigaten, o ang tawag nato adopted children of God by faith. Bisan pag adopted children ta, sumusunod gyapon ta sa tanang iya samahan. O ingon dinhi, we're adoption by whom we cry out, Abba, Father. Ang term nga Abba, Father actually isa ni ka-intimate connection sa Father. I've explained this many times. Ang Abba sa Grego, sama na sa tuwa, isa ka sweet kayo nga tawag sa usa ka daddy. Daddy, papsi, or daduds. So tungod kay adopted man ta sa Dios, pinaging Kristo, makatawag ta sa atong Father ug Abba. That means intimate, close, duol kaayo ta. Ug ang mga Christians lang, ang saved lang gyud ang naay ani nga connection sa Father. Kung wa pa ka na save, bisag unsaon nimo pray, di gyud nimo siya mahimong Abba. Di gyud nimo siya mahimong intimate na Father. Mun i-secure imong kaugalingon. One of the reasons nga nimong prayer di ma-answer, nga ning mga blessing di paminawon, basin possible wala pa kay genuine relationship sa Father. So i-secure imong salvation. The Bible says also that demons have the ability to hurt and influence people. Tatanawa din sa verse 16, Acts 19:16. Go back to our main text. Then the man in whom the evil spirit was leaped on them, and overcame them, and prevailed against them, so that they fled out of that house naked and wounded. So, di ba, nag-pray over sila. Yung sali, kinsa man ang nayawaan there, the older gara pa kini silang 7 ka buok. Ilang gipagawas ang nayawaan, ilang gipray.
Sa ngalan ni Jesus nga giwaling Pablo, hawa dinhi daw tang espiritu. Unsay gingon sa Bible, mitingo ang espiritu, isa kinsa man ka. Wa man kay authority mo pagawas na mo. Unsay nitabo sa verse 16, ang tao nga nayawaan or na demon possessed, aggressive nga miatake nila, gipangkulat pa, gipangbunog sila o gipanglangkat ilang sinina ug nanagan silang mga hubo. Gibugno pa sila sa ilang gitry og cast out o ilang gitry og deliver. Now, katawanan, no? Ay tuga-tuga po dosahay. The Bible says that demons can physically harm people. They can physically harm us. They cannot touch our salvation. Di na sila makaposes sa tanang Christians. Hinumdumi, ang usa ka tinuod nga Christian, di na sa kasulod sa iyong body, kay naa na kay Holy Spirit. We are sealed by the Holy Spirit. Our body is the temple of the Holy Spirit. Di na gid kasulod si Satan dinhi, pero mahunghungan pa kaniya. Buhatan ni. Buhatan na. Kinumdumong Ananias sa Acts chapter 5. Si Ananias membro sa church. Basa daw Acts 5:3. May shortcut ko gamay. Katong nangitbak sila sa kwarta sa church. Ingon sa ingong Pedro, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit? Christian na ni sila, membro na sa church, pero they allow themselves to be tempted, to be influenced by Satan. Bisan dig membro na ta church, baptized og saved na ka, pwede gihapon ta, matintal gid gihapon sa yawa. What else? Unsa gingon ni Paul sa 2 Corinthians 12:7, a thorn in the flesh was given to me, a messenger of Satan to buffet me. So usahay ang mga sakit di ay nato balatian, influence na sa kaaway. I-pray. Mabitan na kung masakit na imong mga kauban sa pamilya, ini mga tulog na sila, ipang pray over na sila. Ipang cast out. Kay usahay, gihilantan, giubog, giunsay gipang batian na, nagluya na, emotionally damaged. But you know, usay ang reason, dili man gyud ang weather, di man ang nataligsikan. Usay ang influence gyud sa demons. Ang influence gyud sa demons. I-pray, i-cast out. Lord, kung naa may evil spirit, influence, Lord, ani nga balay, akong gihinginlan, Ginoo. In the name of Jesus, in the name of your Son, Jesus, i-cast out. Naa kay authority. Now, so muna yung ang Bible sa 1 Peter 5:8. 1 Peter 5:8, sa ingon sa Bible, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about a roaring lion, seeking whom he may devour. Muna ingon si Peter, pagbantay gyud. Bantayi nga imong mga notes every Sunday, imong gina-review. Imong prayer life. Ang imong mga lessons Sunday school, imong gina-review. Ang pingi kay ang yawa si Satan, nagalakaw-lakaw siya, nagapangita sa tukbunon. Muna dagkag Christians na tukob gyud sa kaaway, nawa lang kalit sa church. Na down lag kalit ang spiritual life, ni give up na sa mga pangandoy, sa mga dreams, nibalik na sa bisyo, nibalik na sa old life, kay gilamoy na siya entirely sa kaaway. Dili ilang life, dili ilang salvation, pero ang ilang testimony naguba na. Ilang image naguba na. Kay si Satan nagsigig bantay 24/7, bisag natulog ug naghagok ka, giplanuhang Satan ugma bantay lang ka. Kung relax ra kay kasi mong Christian life, munang on and off ang imong pag-improve. Guba karon, okay ugma, guba karon, guba ugma, daghan kayong pagkaguba, gamay ra kayong pag-improve. It's because wa ta na imong vigilant sa atong Christian life. Now, aware ta sa violence karon. How about karon sa violence, pastor? Grabe ang cases. 5 mga seniors, high school student, nag-arma sa school. And I saw this video sa Facebook, nga bata, I think, elementary, grade 4, grade 5, napatakal sa panunggab ito sa iyang classmates. And grabe karampat na hitabo karon. Isa ni ka-reminder, nga dili enough ang education lang. Dili enough ang academics. Pero tanawa mostly sa mga parents, ay, pa-eskulahon, ti kag nindot nga eskulahon nak, para ngingig ka nigdako nak.
Kanina kaning eskulahan na nga kuan ngilngig security na kay parang protected yun kanak. Di ba sa focus sa mga parents? Nindot nga academic, pag kuan ha para mo bright ka, ikay mo cum laude, ikay mo valedictorian, no hakuta tanang kuan ha reward. Pero biblical gyapon ang gingon sa Bible. Let us read, children, Proverbs 22:6. Proverbs 22:6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Kinsay nyo may numduman, ani nga verse? Ang mga bata? No! Ang verse nagtudlo ni Dios mga bata, kinsa ang mo-train. Amen? Kinsa man di mo-train sa mga bata? Ang ginikanan. O ang first responsible sa mga bata, dili ang school. Dili si teacher. Kung ang bata ra ba magpabadlo magkasa si teacher day dautan, the parents must be the first accountable and responsible of the attitude of the child. O gani ang unang foundation gyud sa bata naa gyud sa spiritual nga foundation. So again, i-educate ang mga bata anhi. And tungod magud sa Roblox. Yes, isa ang Roblox. Tungod magud sa online games, isa pud na. Tungod magud sa social media, isa pud na. Pero kanang tanan tool lang na sila. Og ang main gyud nga author anang tanan si Satan og iyang mga demons. Mona, please, dad-a inyong bata sa church. Ipa-educate sila sa Sunday school, sa children's ministry, sa buluhaton sa Ginoo. Kay samtang maminaw pa sila. Pastor, di man gud maminaw akong anak. Na I've heard this many excuses. Gahi man gud akong anak, pastor, gahi badlungon, bubuan pagtubig anong mata. You know, kung parent ka, kung guardian ka, ikaw dapat ang masunod. Ikaw gyud exercise gyud imong authority sa imong bata. Kung di niya feeling mo adto, di na puno padtuon. No, dili gina discipline. Ma-feel gyud nila nga under gyud sila sa usa ka authority. Naagi authority, naagi someone na superior sa ilaha. Kaya kung di nimo sila pugson og dala sa church, ipa-educate sa church, si Satan ang mutudlo nila. Unsa man di plano ni Satan sila? Tanawa, John chapter 10 verse 10. John chapter 10 verse 10. The thief, kinsa ning thief si Satan, does not come except to number 1, steal. Iyang kuhaon ang pangandoy sa imong bata. Iyang kuhaon ang hope sa imong bata. Kuhaon niya ang paglaom, steal, and to kill. Ang pinaka bottom line gusto gid ni Satan nga kuhaon ang kinabuhi sa imong bata. Muna daghan kinangambak sa bridge, daghan kinag-commit og suicides, daghan kami ana nga cases. And do you think, naman gud pinagdaanan bataa, akuan man gud to siya. No, kaminawa ng mga tao nga ni naghimo ana unsay ilang rason, naman gud ko nadungog. And usually may ingutahan na ni diferensya. No, well emotionally that's true. Tanawa kinsa nakaagi depression dinhi, naagi mga voices nga madungog. Wa kay ayo. Give up na lang. Tapusan na lang mong kinabuhi. Way nagpangga nimo, way naglove nimo, way nagcare nimo. Paminawa, ang taong depressed, puro negative gid ang madungog. And mo man yung hunggong, hinomdo mo si Christ, gitintal ni Satan, kung ikaw ang anak sa Dios, himuan ning bato ug pan. Kung ikaw anak sa Dios, ambak diris pangpang sa luon man kasi mga anghel. Matthew chapter 4. Ayun, ay nag-ignore, ay nag-ibaliway. We're not talking about sci-fi nga mga thinking or mga movies. Tinod gid na nga reality. Kung ato lang tan-awon ang backdoor, aning ato ang literal nga life, kung paipakita sa Ginoo ang spiritual world, daghan kayog mga demons, mga yawa nagpuyo sa balay, sa karsada, sa internetan, naapod sa church, nagatang-atang kanus sila makapabor. Nagid ang presence sa kaaway. Muna unsa to kill and to destroy their future. Ayog sugot nga maguba ang future sa imong anak tungod lang sa di mao nga foundation. I-build up gid sila sa word of God. Amen. Word of God. Now Ephesians 6:4. Ephesians 6:4. Fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Kinsay responsible?
fathers and mothers. Ang father na nagrepresenta sa parent or guardian. Dadagid sila. Pugsa sila dala sa Ginoo. One day pasalamatan kanila. Kaya kung di mo sila pugson og dala sa Ginoo, one day basulon kanila o basulon nimo imong kagulingon. Tanawa, last verse, and I will end. Acts 19:17. This became known both to all Jews and Greeks dwelling in Ephesus, and fear fell on them all, and the name of the Lord Jesus was magnified, and many who had believed came confessing and telling their deeds. 19, and many of those who had practiced magic brought their books together and burned them in the sight of all. And they counted up the value of them, and it totaled 50,000 pieces of silver. So the word of the Lord grew mightily and prevailed. Sa dihang gibugno sila sa kadaotang tao, na-reveal noon ang power sa gospel ni Jesus. Ang mga tao mingon, piki day mo. Tinuod din ni Peter, tinuod din ni Jesus, tinuod din ni gospel. O tanang magician, tanang sorcerer dito. Ingon sila, wa ni ayo di ay, wa man sa ka-cast out ani nga demon, mas powerful pa si Paul. Ani nila, ilang gipang surrender, ilang mga libro, ilang mga libritas, ilang mga Latin, ilang mga images, ilang gipang sunog publicly. Ug ang gospel mispread across the entire Efeso. Daghan ang na-save, mi-repent, o mi-grow ang buluhaton sa Ginoo. Ingon, ani mo work, basta ang Kristohanon, ang church, mo preach, mo share sa gospel, gamit yun ang authority ni Jesus Christ. Amen. Basta mo gamit ta sa authority, sabto na to nga naa ako'y authority. I have the access, I have the relationship, na ako'y authority mo share sa gospel. Mukas at og demon, mo pray over. Gamita na, ug mahimog yung impact ang imong life sa ato ang society. Tell the story, yes Lord, till be my theme in glory, to tell the old story of Jesus and His love. Let's pray. Father in heaven, Lord, thank you for reminding us once again the old and yet powerful story. Thank you, Lord, nga naghatag ni reminder na mo Ginoo nga tanan ni Lord nga nakadawat na kang Jesus. Naa di mi authority to bless, to cast out devils, to rebuke, to correct, to declare blessing. Tanan pwede nung pangayoon, Lord, in the name of your Son, Jesus. Ginoo, pasaylo ami sa panahon nga wala namon ni Lord na exercise. We thank, Lord, nga moampo lang mi kung nami gikinahanglan sa pagkaon, financial, o mga tabang. Pero Lord, wa kay namo Ginoo na maximize that we have all the authority, Lord. Pwede nung pangayoon, gikan nimo Ginoo. Unta, Lord, maghatag namo ning boldness, courage, kaisog o confidence, Ginoo. Nga di mi mahadlok, Lord, sa mga takis kaaway. As long as among faith firm, Ginoo, as long as naami nagbarog sa kamatuoran ug wa mi ni compromise, naa gid mi authority, Lord, nga maklaim. I-bless, Lord, ang tanan nga naa dinhi o tagay mi kaisog, Ginoo, nga sugod karon, Lord. Among ikinaboy kini nga authority. Among i-speak kini nga authority. Among i-share kini nga authority. And Lord, i-bless ang tanan nga naa dinhi. Dili lang, Lord, spiritually, among gi-pray nga kini nga simana, Ginoo, ikaw mag-provide sa tanan namong need, sa tanan namong Ginoong gikinahanglan, spiritually, physically, materially. Ayaw mi pasag di Lord, og amo nang i-claim in the name of your Son, sa authority, Lord, ni Jesus Christ. And so, Father, thank you for today's message. Continue to bless us and to bless this church and encourage us, Lord, always sa pag-serve ni mo, Lord, faithfully. Ang tanan, among gi-declare, among gipangayo, in the name of your Son, Jesus Christ, our Lord and Savior. In Jesus' name, amen and amen.